Real talk. Kita ba? Hilig kayo kita mo demand o respeto, pero ikaw mismo dili ka ba mo respeto sa imong isigatawo. Hinumdumi. Respect begets respect. Nagpasabot nga kung magpakita kag respeto sa uban, mas dako ang posibilidad nga magpakita sila og pagtahod kanimo. Pareha ra gud na sa pamilya, magbagulbol ang mga ginikaran nga walay respeto ang ilang anak, dili magpasulti, dili magpahimangno, pero basin ang ginikanan pud di ay ang utrong buluyagon. Usa man pagtuo sa imong anak diha kanimo, nga labaw pa man kang buluyagon o gahig ulo kaysa sa imong anak. Respect begets respect. Hilig kaayo mo mudiman og respect, respetuhi ang amo ang pagkatao, respetuhi ang amo ang sexual orientation, respetuhi ang among komunidad, respetuhi ang amo ang katungod, pero dili pud ka kabalo mo respeto sa katungod sa uban, sa pagtuo sa uban, sa kultura sa uban, ug sa pagkatao sa uban. Kaya uban, buhaton nila ang tanan tungod sa ilang kaganahan nga respetuhan sila, pero nalimot sila nga nakaapak na usab di ay sila sa katungod sa tawo ug sa dignidad sa tawo. They clamor for respect, but they don't know how to respect others too. Respect begets respect. Amen.